So, hello guys. So, birthday rin sa akong papa pag 78 niya. So, mo ni ang panahon nga nagkahiusa mi tanang managsuon sa iyang celebrate sa pagka 78 niya. So, po mi nagdahom nga last na din niya nga birthday. Tungod kay ni panaw na siya. Ugunta mag-usap pa unta mi og tapok-tapok kini ka 80 sa akong papa pero wala na siya kaabot. Kuto pa siya sa edad nga 78. So, I miss you pa. We love you so much. Gidjud ka na mamalimtan. Every time makainom mo ko ni maghilak. Hindi jud malikayan nga sakit kayo sa dugan nga nawala na dahil sakit yung dawatan pero okay na lang pa. So happy birthday once again. Wala na yung katapusan na yung mga birthday. Nagmahay na yung ano nga amo pa kang gidala sa hospital ang tanapat lagi pa mabahay na siya so much. Naksit pa kay kani so kami na to nga mahitabo dahil nasa imuhang wow na